Cagayan de Oro City Roads and Traffic Administration gilaraw nga patasan ang silot sa mga madakpang tri-cab o bao-bao nga gabiyahe o gapamasahero sa mga national highway sa syudad. Ani ang report. Gibutyag karon sa Cagayan de Oro City Roads and Traffic Administration kun RTA nga daghan silang nadawat nga reklamo may tungod sa mga tri-cab o bao-bao nga nagabiyahe sa national highway sa syudad. Pinasikad niini gilaraw karon sa RTA nga patasan ang giingong silot sa mga tri-cab o bao-bao nga madakpang nagbiyahe sa national highway. Sa laraw sa RTA, gikan 500 pesos nga multa kaniadto, mamahimo na kining 1,500 pesos o 15 days impoundment sa tri-cab sa first offense, 3,000 pesos o 1 month impoundment sa second offense, o 5,000 pesos o dili na marilis ang unit sa third offense. Sumala pa nga base sa DILG memorandum, hugot nga gibawal ang maong mga sakyanan sa national highway. Main reasons nato sir is simple lang gid no. Ampingan nato og likayan ang disgrasya sa dalan. Kay sa matagaran og unya sa mga social media pages nato, daghan kayo incidents or aksidente involving tri-cabs, labi na sa national nga dalan. Namatikdan sab sa RTA nga daghan ang gabiyaheng bao-bao matag hapon, gabii hantod kadlawon. Nasayran nga sa milabayng tuig miabot sa 446 ka mga bao-bao units ang ilang nadakpan. Karon tuiga, gikan Enero hantod sa kasamtangan, ana-ana sa 87 ang ilang natikitan. Gani wala magita ingon nga gibawal gid nato ang tri-cab all the way. National highways lang gyud no og ang pagpamasahero niini. Sa inner barangay or city roads pwede man as long as private lang gyud pod siya. Dili siya gihimo nga pampasahero. Pagpaklaro sab sa ahensya nga dili sab susama ang kahimtang sa mga bao-bao kumpara sa mga motorela sa syudad, sanglit aduna kini prangkisa. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.